Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw tanano, mayong gabi diha, mayong adlaw. Karon dahil mag-upload na sa taog inadlaw nga bagong bayani. Karon atong sugdan ang unang adlaw ni atong sugilanon, ang sender ani si Maribit, OFW sa Singapore siguro ni siya. O karon no ita maglangan ato nang sugdan ang unang episode, part 1 ni atong sugilanon sa kaagi ni Maribit o OFW sa Singapore masiguro ni. O karon no ita maglangan ato nang sugdan ang bagong bayani. O salamat kayo mga ka-DJ, mga ka-listeners sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Inadlaw na ta sa kanha, wala na idili na ta mag sinimana kay dugay kayo. Mana inadlaw kay kadali ra, nadayon. O sige, dito maglangan ato nang sugdan ang bagong bayani nga ang sender si Maribit o OFW sa Singapore. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Managlahi ang ilang kasaysayan. May kalipay, Nakahuman ka na og eskwela, anak. Mahimo na kong anak na mga napuhi sa Pilipinas. may kasakit, Nabagi ko diri, ma. Pahit ko kayong pagdiri. kasarangan nga kasinatian. Nanoy diri kong lab. Sure ka? Magkasalata ha. Nagkadaiyang kasaysayan sa pagpanimpad sa gawas sa nasod. Sa ating mga overseas Filipinos, napakalaki ang tulong ninyo sa paglago ng ating ekonomiya. Ngayon naman, Ilang gikaway-kaway ang bandera sa Pilipinas. Para naman po sa ating mga OFWs, patuloy natin palalawakin ang RMN Drama presents We owe the entire nation a debt of gratitude to the OFW. Bagong Bayani. Tulumanon niya naghatag og tingog sa mga OFW. Tinuod nga mga kaagi sa ato mga bagong bayani, nga gihimuan og drama sa radyo. Pinaagi sa panuwat ni Marvin Sanchez Caballero, sa direksyon ni Cecilia Cabrera. Music, Randy Taya. Soundman, Alduen Nacorda. Recording editor, Lloyd Gapiana. Kinasing-kasing nga dalit kaninyo sa RMN Drama. Mga kasama, kumusta? Kini gyapon si Priscilla Raganas. Kini ang tulumanon nga maghatag og tingog ug dungog sa atong mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa laing nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bagong Bayani. Sugdan ta karon ang suwat tampo nga gipadagikan sa atong suking tipaminaw nga nagpatawag sa nga Maribet. Dear Priscilla, suki sa kong tigpaminawan, pinaagis sa radyo o sa online ni ining tulumanon Bagong Bayani. Lahi rakod kung magkatrabaho sa abroad kaysa din nilang sa ato sa Pilipinas. Alang nako nga dili profesional, subok kayong palandungon nga kinahanglan pang manarbaho sa laing nasod aron makatilaw o kahamugaway ang pamilya. Usa ko kaasawa nga problemado sa padang. Badlungon magud kaayo. Usalan sa ko sa daghang mga nanimpad ug namasin nga mausab ang dagan sa among kinabuhi. Tawagan ko ninyo sa pangan nga Maribeth. 35 anyos, OFW sa isip usa ka DH kun domestic helper ug mao kini ang akong sugilanon. Higop sa ning init, ate, oh. Pangapisa. Salamat ha, Giselle.
Kanindot sa akong tiyan nga, nasudlan og init. Kumusta naman ang imong lakaw, te? Okay raman, day. Magsugod naman gani ko panglukat sa mga requirements ugma. Maayo hinuon, te, aron makalarga na ka sa abroad? Ni pasalig man ang taga-agency nga mahatagan gyud kuno ko og slot for immediate deployment. Hala, wow! Kanindot gud, te. Maog yun. Saon, nagkinahanglan magyud kuno silang mga aplikante pagka-DH alang sa nasod sa Singapore. Padayon gid, Ate Maribeth. Mao na ka ng imong swerte, te. Ayaw gid padas pugong-pugong ni Kuya Robert, ha? Maayo kay nauli na day kagikan si mong lagaw, Maribet. Opa, dili pa lang dugay. Unya, maayo magkaang resulta. Oo, kaluoy sa Diyos pa makaryo. Sa ato pa, nga hayag ng katumanan nga magka-abroad ka. O intahon pa. Maribet, basig magpadabod ka sa pugong-pugong unya si mong banang angot, ha? Dili pa, uy. Parehas ra gyud mo gisulti ni Giselle pa. Angang, mao maganay among giistoryahan nga naghago ka og pangaplay para sa laing nasod unya mapurnada kay pugan-pugan ka ng Robert. Dili lagi pa. Pertig yung lisura og di ko maning kamot pa, uy. Kay katong tawhana wa matimay yung plano gud. Kinahanglan nga magtigom gid unya ka, Maribet. Opa. Nauli naman ka ang amahan ni Musoy. Oh, ma, nuli naman to. Nga nilakaw man siya balik kay ni Kuyog ni Tumakoy. Tuwa na sa turon. Lipay na si kitong nakig-uban sa iyang mga barkada. Kabad sa Danny, Papa Robert, mamay. Ay bad mo lang. Wag yung maayong ikahatag ang barkada, uy. Kanang bisyo, maunay mo palig-on sa barkadahay. Pero mo say makaguba sa pamilya. Aw, mao ba, ma? Minyo na gani niya magpakabuang pagyapon sa barkada. Ang bisyo pod ana lisod biyaan suy-suy. Maong ayaw gyud sunda ang binuhatan sa imong amahan, ha? Kanang amahan nimong irresponsable. Di ko musuon ang papa mo eh. Kabati, ana. Pagkauwaw lang. Inom-inom, kauban sa mga barkada niya. Magsaura silang baso. Ngi kaluod. Magbati pagkaig mga naong. Kung mo dako na unya ka suy-suy, likayi ang daotang barkada. Ilabi na gid ang bisyo, kay dili gid na maayo. Di ko ganahan ng bisyo pareha silang papa mo eh. Ayaw gyud. Bisan pagsuway man lang, ana diha magsugod ang tanan suy-suy. Nabasay! Gabeth, gaw. Geto dagos Robert kay hubog kayo. Maura gid na inyo, no? Nagparehas lagi mo na kumbana gaw makoy. Yes! Saan pataka tabi. Paghilo mo eh! Nguha naman ng agi ni mo. Tanawa, nagkanguha na lang ka sa kahubog ni mo. Upagot pagit ka. Ikaw ba tumban ka na rong liog di mo ron, Robert? Unsa? Kung pagkawaway, simpla na. Kalma lang, gaw, Robert. Bisod ka naman gani, barog diya sa mong kahubog. Relax lang, Gor. Palihog lang ko na, be. Lakaw na gaw makoy. Ha? Tingalig apil ka mapahungawan ako ron. Ha? Ay, naunsa naman hinuon niyo, eh. Mapil man hinuon ko. Ay, di ba ko di ka maapil? Parehas mo sa kong banang sungayan? Gaw. Kamo ba, no? Muragin mo, dili pa rin yung pamilyado. Pagkauwa mo lang yung taon mo, eh. Usab? Lakaw na, makoy. Dalang mugdangan da. Konsumisyon gud kaayo ko sa kumpana nga perming tuan na lang permi sa iyang mga barkada. Bisyo mo ikipalabi kay kanamo nga iyang pamilya. Tuan ako igagaw nga parehas ni mo, Robert, ay. Way pangandos kinabuhi. Robert, so da ka sa kwarto, be? Kung matuog naman na di ka ang uta ka. Bisit yun, ay. Nihakok, gido. Bahalag anak kabuntagan sa sawag na siminto, eh. Higda des floor mat ang uta ka. Ay, kasakit kong hawak na Maribet, day. Grabe yung panuhot ka nagbuntag mangkog katog sa sawag ng siminto. Mao na resulta sa kahangol ni mong inom, Robert. Mirisi ni mo. Manihog imo dire kay mulakaw ko, Robert. Si Soy-Soy to ana sa eskwelahan. Nay, magkaon na, day. Gusto ko may.
Ay kung pangita ay makaon ni mo eh. Kay human si mo sweldo atong Sabado, wa kay gibilin nga kwarta diri nako. Kay tuwa pa ingon inom uban si mo mga barkada. Tay Maribit. Kanusa pa man intawon ka mag-usab ng imo pagkatao, uy, Robert? Gamitan niya akong tinigom, Ate Maribeth, oh. Hala, uy. Tingali gamitonon pa na ni mo, Giselle. Ay, sagdi lang, good. Naman bito ko'y trabaho. Sweldo naman sa nako sa sunod adlaw, te. Salamat, Aniday, ha. Dako na ning tabang sa akong pagpamedikal. Maogit, te. Makabawas raw niya ako ni mo pohon, Giselle. Tuntuan na niya ako sa laing nasod. Ayun ako naghunahon na, ate, uy. Basta naalanggit ko. Dako nagit kay kagnahimong tabang nako, Giselle. Dili mo ko makahinanaw ni mo, ate. Kaya nahibaw, ba ako nga, irresponsable kinambana ni mo. Wa juga puli nagpanaw tago Giselle. Hala, naamalagit din na kuya di, ate. Oy, Giselle. Oro na ituyo ni mo din pagpanglibak nako. Sorry, nagod kuya. Di man sa tulibak ako. Nisulti raman kung unsay ako naobserbahan sa mo pagkatao. Ug sa may mong katungod aron musulti ka nako bato kana. Naay katungod si Giselle nga musaway ni mo kay igsuon ako siya. Kung dili ka gusto sawayo, no? Pagtarong si mo pagkatao. Tarungan ang gagan si mong kinabuhi. Isip ka sa mong kinabuhi, Giselle. Labtanon ka. Wa ko manghilabot ninyo ni Ate Maribeth, Kuya Robert. Hinuon, nitabang pa ko sa akong maguwang. Grabe sa kinaiya ng bana ni mo. Uy, Maribeth. Maubitaw gusto na gyud kong makalargas laing nasod pa. Isabog ka na kay kuha ng bana ni mo. Murag mas importante pa ba niyang iyang bisyo kay kaninyo nga iyang pamilya? Tinuod na pa. Naibaw ba ka na siya sa iyang gibuhat, ha? Lain sa kigwa pa. Wabe na siya ma-amnesia. Sukmagon ko ka ng tawanan, no? Papa Macario. Naglagot na ba ikaw ng bana ni mo, Maribeth? Pasagdi lang na pa. Maamong lang kag tubayan pa na nimo. Maribeth. Makalarga lang unya ko pa. Biyaan ko gyud nas dayon ng tawhana. Wagoy katonol ni mong sweldo. Kay nahurot og pamayad sa utang atong naging semana. Naunsa naman in taon ka, oy, Robert? Di pa huwag yung ka nga. Ang ako mga barkada mo'y naghatag og lingaw na ko, Maribeth. Ama o ba? O kami? Ako o ang atong anak. Unsa naman day may para nimo? Ha, Robert? O sa badi? Pamilya ta mo? Pamilya nimo? Ha? Unsa mga klasehas pagkapadre ni pamilya nga naghatag nimong lingaw mao man mo mga barkada? Ay naglainas pagsabot, ha? Kung magkiginom ko ninyo, makadaming bagod mo na ko. Ha? Dili ba nga ang ako mo'y magkahimo, ana, o dili ka mo? Ambot ni mo, Robert! Ambot ni mo! Well, laminig pagpuyo, buisit! Magkalagot! Layas! Layas ka, wala ka kamalipay ni pamilya, Robert! Ato tipon sa mga barkada nga mao'y makalipay ni mo! Hello? Hello, Ma'am Maribeth? Yes, sir. Ako ni si Maribeth. Si Mr. Camilo ni sa Manpower Agency nga imong gi-applyan. Okay, sir. Unsa di ako ikalagad, sir? Report dayon og mga adlaw sa office. Mga 8 to 9 a.m. Magpaabot ko nimo, Ma'am Maribeth. Mao'y diha sa kong kaisipan ni atong tungura ang kahinam nga makalarga na ko, Priscilla. Mga kasama atong sundan og mapagpaminaw ang laing sumpay sa suwatampo ni Maribeth nga gipadangat dinhining atong tulumanon bagong bayani. Kung doon ay kamoy sagilanon sa OFW, suwata kini gipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mahimusad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Iscario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sugilanon gisuwat sa radyo ni Marvin Sanchez Caballero. Ugubos sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner, Randy Tayat. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Aldwin Nacorda. Kini si Priscilla Raganas, maingon. Hangtod sa sunod kayon,
Daghang salamat sa inyo.